First got yourself a shit in my baby's a keeper man. We can make it right. There will be one. We'll get you high. Something gets you wrong. Ti, buutan kayo siya, Ti. Ti, wala na ninom, Ti. Wala na ninom, Ti, kay musaka para rin kahoy, Ti. Upload naman ako niya. Upload ako niya. Nagkaka-view naman na niyo. Oh. Si Jojo Ray sikat na niyo. And you say his praise, and you drink your wine. Ah, Nepio, dapat magkanta pagkanoy. Ah, mamino kag minor. Di, wa pa man ang imuhang kanta. Og na imuhang kanta ron, padaplin ni. Ayaw sa man, moban kag kumbustila ron. Ha? Di upan kay padayon mata dito. You want to get the meaning out of this never song. Then you find yourself. Okay, okay. Some words to call your own. Take them home. Ako, di ko mo palabig inom kay alkansi ko mo inom kay ako may mag-drive. Unya, unsaon na lang ako ani nga di man po pwedeng malkansi ko. Ayaw na ba? Ayaw. Ayaw. Ora ba si engineer? Ayaw. Ikaw rin sigaw. Te, tara. Te, nahubog na te. Nahubog na te. Te, te. Ang original. Te, nahubog na te. Mangilog na te. Siya na daw mo drive te. Ayaw, puyo lang. Relax lang. Kaya na pa isa ka punuan. Potlo na to. Pag-New Year. The bus becomes a porter and the crowds are gathered. Daghan kayo ng video na to ni. Daghan kayo, duha na ka loan ni. Another place to Kaya ko ganyan na ito masawa. Dagko kayo mag-swildo sa mga magaw. Sige, nung party niya. Di kayo mas nag-views yung katulad ko nag-boarding house. Antay wala na kami. Ah, galing. Kuning mga Lucky 7 group ni Engineer Dio Lobo o ni Engineer Vladi. Oh? Sige, katakin. Wapo ka na. Asa ka na nag-istorya na? Ikaw yun? Oh. Putla sa akin magkanta si Engineer o inspection mill. Wah, mabuta ka ba sa inspector mill? Ano yung bawa? Inspector Matsinor. Inspection mill na lang. What's my meaning for her growing strong in a war of fear? Inspector Mill. Oh. Muni, amo ang pinaka-party ni Risa Balay ni Engineer Dio Lobo karon 24 sa December 2022. Mao ni karon ang amuang activities. Nga gilingaw gid ni. Naghulat pa mi. Naghulat pa mi sa another batch sa bugas daw. Okay, kuha pa. Kay samtang nagkanta pa mi niya nagsiat to. Suspita na kakao ning sig balik. Hubog na gid mi ani ba.
Inspector Mills, Kini nga I can attempt to show Kini nga her part. down me. That's how much I need her company. medyo taas-taas na yung ma-upload na mo But the guys balance and the air. para matagaan o You gotta find matagaan Mr. o Mills. focus ang matago sa pagkanta. Okay. Salamat. Merry Christmas.